Malipayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, nalipay ba kita nga karon magasimba o magadayag na sabta sa atong buhing Dios? Sa dili pa kita magsugod, ako mong gihanggat sa pag-abli sa inyong mga Biblia diha sa Salmo 34, versikulo 1 paingon sa 3 ug ato kining pagabasahon. Dayigon ako ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang pagdayeg kaniya anaa kanunay sa akong baba. Ang akong kalag nagpasigarbo diha sa Ginoo. Papamatiya ang mga mapaubsanon og mga lipay sila. O dayiga ang Ginoo uban kanako ug maghiusa kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Mga igsuo, nasayod kita nga ang Dios mao ang tuburan sa kinabuhi. Matud pa sa Roma kapitulo 11 bersikulo 36, kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Hinaot nga sa atong matag gininhawa, simbahaw nato siya ug dayigon nato siya sa matag pagpitik sa atong mga kasing-kasing. Giimbitar ko kamo sa pag-ampo. Langit nung Amahan, matinumanon ka ug angayan kang balikan sa tanan. Salamat nga kanunay ikaw nagapaluyo kanamo. Ginoo, ikaw ang among paglaom ug kalipay. Musa ginhalad namo kanimo kining alawiton sa pagsimba ug pagdayeg. Ug among ginapangayo nga imo kaming andamon ug giyahan aron matuboy namo ang imong ngalan. Tanan himaya kanimo lamang o Dios. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Sa tanang panahon, O Dios, balaan ka ug takos ka sa tanang mga alaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Dios. Balaan ka ug takos ka sa tanang mga alaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka ug takos ka sa tanang mga alaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Binitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. Jesus, paglaom ka,
Tugon ka, O Diyos, simbaon ka, Diyos. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, tuburan sa kinabuhi. O Walay sama kanimo, Diyos. Ikaw, O Diyos, ang among daigug. Pasalamatan ka, simbahon. Awitan ka, pagkabayamon. Wala na'y lain pang higugmaon. Diyos na gamhanan, labaw ka sa tanan. Iining yuta, amo kang pasidunggan. Diyos na hari sa among kinabuhi. Himayaw ni ka, hangtod sa kahangturan. Pagkahalangdon mo, Diyos na mahal. Angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamanan mo, Ginoong Jesucristo. Miining yuta, walay sa balimo. Ikaw ang Diyos na hari sa among mga kinabuhi. Ikaw, O Diyos, ang among daigug. Pasalamatan ka, simbahon. Hawitan ka, pagabayamon. Wala na'y lain pang higugmaon. Diyos na gamhanan, labaw ka sa tanan. Niining yuta, amo kang pasidunggan. Diyos na hari sa among kinabuhi. Himayaw ni ka, hangtod sa kahangturan. Pagkahalangdon mo, Diyos na mahal. Angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamanan mo, Ginoong Jesucristo. Miining yuta, walay sa balimo. Walay
walay sama kanimo Dios. Pagkahalangdon mo, Dios nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, miining yuta, walay sama imo. Pagkahalangdon mo, Dios nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, miining yuta, walay sama nimo. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, miining yuta, walay sama nimo. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, ang Dios magauban kanato sa magapadayon kita sa atong buluhaton karong kahaponon diha sa pagsimba, pagdayeg ug pagpaminaw sa iyang pulong nga iyang ipaambit diri kanato karong kahaponon. Dili ko maglangan mga igsoon kung aduna moy mga Biblia, palihog ko og abli diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 21 padulong sa 22. Ato ning dunganan sa pagbasa. Kung andam na mo mga igsoon, to ning pagabasahon. Apan ang Dios mao ang nagapalig-on kanamo uban kaninyo diha kang Kristo ug ang nagdihog kanamo. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga pasalig sa sulod sa among mga kasing-kasing. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-aambitan karong kahaponon. Atong iduko atong mga ulo, magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa kahaponon nga imong gihatag kanamo diin Lord God. Takos ka nga among pagasimbahon, takos ka nga among pagadaygon tuboy karong kahaponon Lord God. Tungod sa imuhang gibuhat diri kanamo Lord. Lord, among ipaubos among mga kaugalingon Ginoo, acknowledging Lord God that apart from you wala gid mi sarang mahimo Ginoo. O Ginoo, nga kami Lord, nanginahanglan Ginoo sa imuhang lamdag giya, pinaagi sa imuhang balang espiritu, nga mao'y magasintro sa amuang mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing karong kahaponon Lord God, diin among matuhog Ginoo, among makuha Lord God ang gusto nimong ipasabot diri kanamo sa imuhang pulong Lord. And Lord, dili lang kami nagampo nga dili lang kini nga aigo lang namo masabtan Lord God sa amo ang hunahuna kundi amo pod Ginoo mabutang Lord into practice Lord kung unsa ang amo ang nasayran, unsa amo ang nabatunan karong kahaponon Ginoo. Lord, salamat sa tanan nga imong pagahimuon, continue to amaze us Ginoo sa imong gahom nga magapanglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon. Itugyan namo kining tanan diha sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo. Ang tanan magingon og amen. Amen. Mga igsoon, padayon kita sa sumpay sa atong pagtuon mahitungod sa sikreto sa pagkalig-on. Mao ni atong natun-an atong miaging Domingo. Og last Sunday mga igsoon, ato pong gitun-an ning maong paseyo og atong nakita og nakatunan nga ang unang sikreto sa pagkalig-on mga igsoon nga ang Dios mao ang nagdihog kanato pinaagi sa iyang balaang espiritu. Ug atong nakita pinakauna no sa upat ka mga verbs mga igsoon nga atong nakita mao ang pulong nga paglig-on no nga ang Dios mao ang galig-on kanato og dili kita ang naningkamot mga igsoon nga maglig-on.
sa ato ang mga kaugalingon. Kundili ang kalig-on nato karon ebidensya nga ang Dios nagapangliho kanato diha sa ato, sa kanato sa atong mga kasing-kasing, no? In short, dili ni ato ang Dios mao ang gatrabaho niini, uban ang tanang mga kaigsunan, dili lang ang atong kita personal mga igsuon nga gilig-on, kundili uban pod ato ang mga kaigsuonan sulod sa simbahan. No, giklaro gyud ni pag-ayo sa ato ang paseyo. Sa pag-ingon mga igsuon, apan ang Dios mao ang nagapalig-on kanamo uban kaninyo diha kang Kristo og ang nagdihog kanamo. Og ato pong natun-an mga igsuon nga kung ikaw tinuod nga nag-ila kang Kristo nga atong Ginoo og manluluwas, ana ang balaang espiritu kanimo, no? Ug siya mao ang maghatag kanato og lahutay sa pagpadayon. Siya mao ang maghatag kanato og kusog sa pagbarog nga lig-on mga igsuon sa atong pagtuo, luyo sa tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ug siya magahatag sa gasa pinaagi sa balaang espiritu nga maoy nagdihog kanato mga igsoon aron atong masayran ang iyahang mga pamaagi nga nakabase sa iyahang pulong, no? Siya mao ang naghatag kanato mga igsoon sa pagpanabot. Mao na kung tinuod gyud ka nga Kristohanon, wala gyud tay ikabalaka mga igsoon. Wala gyud tay ikaduha-duha sa atong nabatunan nga kusog ug dihog nga gikan sa Dios. Ug karon mga igsoon padayon kita sa atong pagtuon ani nga paseyo, no? Ania kita karon sa ikaduha nga parte sa maong nga bersikulo mga igsoon sa 22 sa pag-ingon, siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patingga sa sulod sa among mga kasing-kasing. By the way, the word patingga mga igsoon is sa lain nga translation o sa lain nga gigamit mga igsoon nga version sa Bisaya, no? Ang ilang gigamit pasalig, no? Mao ni patingga, pasalig. Dire mga igsoon, atong makita ang ikaduha nga sekreto, no, sa pagkalig-on. Unsa ni? Mao ang silyo sa balaang espiritu. Mao kini ang ikaduha mga igsoon sa pag-ingon, siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu. Ug karon si Pablo mga igsoon naggamit sa pulong nga familiar kaayo sa ilahang panahon kaniadto. Mao ang pulong nga silyo, no? Ang balaang espiritu mao ang silyo sa Dios sa iyang mga katawhan. Ang silyo nga gigamit sa daghang pamaagi mga igsoon sa ilahang panahon, una ang usa ka sobre nga dili i-allow o wala gi-allow mga igsoon sa maong nagsulat nga ablihan, no? Pagatimbangon ni mga igsoon uban ang silyo sa usa ka hari ato nga panahon. Ang tanang dokumento mga igsoon nga kailangan i-validate, no, would be sealed sa usa ka silyo sa panggamhanan. Ang usa ka property mga igsoon mao ni ang ikatulo. Ang usa ka property nga ma-identify mga igsoon o ma-identify lang siya nga walay problema kung ang titulo niini naay silyo, no? Og tungod niini si Pablo mga igsoon naggamit aning maong pulong. Kay nganuman, kay ang balaang espiritu is the mark of divine ownership, no? Isip usa ka silyo sa Dios diri kanato. Ang usa ka butang nag-assure sa ato nga kita iya gyud sa Dios mga igsoon mao ang presensya sa balaang espiritu sa atong mga kinabuhi. By the time nga atong giila mga igsoon nga si Kristo mao ang atong Dios ug manluluwas, and we are not capable mga igsoon o ato nang mahununaan nga kita dili capable sa pagluwas sa atong mga kaugalingon, no? Mao nang ning duol kita kang Kristo mga igsoon ug ato siyang giisip nga manluluwas gikan sa ato ang mga sala ug atong giisip si Kristo nga maoy Kristo, no, Ginoo og manluluwas. Kung ato nang gi-recognize mga igsoon, by the time nga ato nang gibuhat ang balaang espiritu, no, ipatik dire kanato
by virtue of Ephesians chapter 1 verse 13 mga igsoon. No, ang balang espiritu mao ang magpamatuod nga kita nadayon mahimong anak sa Dios. Ang iyang presensya mga igsoon diri sa atong sulod also becomes the outward sign mga igsoon of the divine ownership. Ang balang espiritu mao ang mag-impress do sa atong mga kinabuhi, sa image mga igsoon o sa likeness sa ato ang Dios. And He will be producing a godly character diri sa ato ang kinabuhi. Ug tungod ni ini mga igsoon, ato lang natugutan ang kalibutan nga mutan-aw sa silyo sa atong buhing Dios diri sa atong mga kinabuhi. Ang silyo mga igsoon mao ang balaang espiritu nga mao'y nahimong basihan sa proteksyon nga gihatag sa Dios diri nato. Ang tanan nga nagbitbit o nagdala sa silyo sa usa ka hari was known to be under protection mga igsoon sa maong hari. O dili ta maka-tamper mga igsoon sa silyo sa maong hari, no? Kay kung imo nang buhaton, mahiaguman gyud nimo mga igsoon ang kasuko sa maong hari. Maunang ang Dios nagsilyo kanato sa iyang balaang espiritu. No, iyang gikumitar iyang kaugalingon mga igsoon diri kanato sa pagproteher ug pagkip kanato diha sa iyang kaugalingon. Ug mao ni ang mahimong basihan mga igsoon sa atong assurance ug sa atong kumpiyansa sa tanang butang nga whatever mga igsoon ang ilabay sa kalibutan nganhi kanato. Mga katalagman man o mga problema o mga pagsulay o mga sirkumstansya, dili gyud ta mahimulag mga igsoon sa ato ang Dios kay He is so committed kanato. Dili ta niya pasagdan kay nag-invest siya mga igsoon diri sa atong kinabuhi ug unsa niyang gi-invest, iyang gibutang mga igsoon ang iyang balaang espiritu diri kanato, isip timaan og silyo nga sa moabot nga mga adlaw sa pagbalik ni Kristo iyatang makuha kay aduna naman kitay patik nga mao ang iyang pasalig nganhi kanato. What a great comfort mga igsoon nga ato ning madungog labi na kanato karon diin daghan kanato nga na paminaw wala na gyud ni atong panahon karon, wala na gyud ni padulngan tungod sa mga panghitabo karon. Kung mananaw og maminaw ta sa mga balita mga igsoon atong madungog perminti, no, ang mga balita nga sa mga kanasuran nga naggubat tungod sa ilahang pagbarog sa ilahang mga katungod batok sa laing nasod. Kung muanhipod ta sa kinaiyahan mga igsoon, daghan kaayo mga katalagman nga panghitabo. No, naay mga nasod nga nakahiagom og mga paglinog, pagbaha, naapay threat mga igsoon sa tsunami. Kung muanhipod ta mga igsoon sa panghitabo karon sa kalibutan mahitungod sa pandemic, daghan pud kaayo mga igsoon ang nakalas nga mga kinabuhi. Overwhelming kaayo sa tanan mga igsoon, even sa atong lugar diri sa Cagayan de Oro. Wala na atong provincial hospital, puno na kaayo tungod sa kadaghan nga nagpositive sa maong virus. O sa kahigdaanan mga igsoon, balik 50 katao ang gahulat niini. Perti na gyud lisura. Apan what a comforting to know mga igsoon nga ang Dios nagkeep kanato. Siya mao ang naglig-on kanato mga igsoon og nagsilyo kanato aron kita matagaan og katakos, aron kita matagaan og kusog sa pagsagubang ni ining tanan. Dili ta sama sa uban mga igsoon nga wala nay paglaom, kay ang atong paglaom anaa lang kang Kristo. Amen. This is a foundational stone mga igsoon in the biblical doctrine of eternal security. Kini nga pagtuon has never been based upon our confidence sa nikinsa nga tao aron kita masalbar ni ining tanan mga igsoon, but rather it is based upon the confidence that we have in the keeping power sa ato ang Dios. Ug nakabase lang kini mga igsoon sa atong pagsabot nga ang Dios mao ang nagsilyo kanato, nga mao ang nag-atag kanato og naglig-on kanato mga igsoon pinaagi sa iyang balaang espiritu. Ug kini nga silyo na gi-identify kanato mga igsoon nga kita iya na sa Dios.
No, this seal makes us certain, mga igsoon, that God will keep us safe. Hangtod mo abot ang mga katapusang adlaw, mga igsoon. O wala gyud mawala nga nagdala sa maong silyo sa Dios. Ingon pa sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6, mga igsoon, ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Wow! Pagkaanindot, mga igsoon, sa pasalig sa Dios kanato. Ug ang ikatulo nga sekreto mao ang sekreto sa pagkalig-on mao ang pasalig sa balaang espiritu. Ako na na-mention a while ago, mga igsoon, ang pasalig sa balaang espiritu, no? Sa pag-ingon diha, ingon nga patingga o pasalig sa sulod sa among mga kasing-kasing. Explicit kayo, mga igsoon, klaro kayo, pasalig sa sulod sa among mga kasing-kasing. Dapat natong ibutang sa atong mga hunahuna, mga igsoon, nga kining tulo ka mga butang nga gimension sa atong pasayo, nga mao ang dihog, mao ang silyo, mao ang pasalig. Wala kini sila maghisgot, mga igsoon, og tulo ka nagkalain-lain nga mga eksperyensya nato sa balaang espiritu. Kundi they are three different nga aspeto, mga igsoon, sa gasa sa balaang espiritu. Sa dihang atong nadawat ang balaang espiritu diri sa ato ang mga kasing-kasing, no? Sa panahon nga kita natawo pag-usab, mga igsoon, diha kang Kristo, nadawat usab nato ang balaang espiritu isip pangunang bayad. No? Sa pasabot ni ini. Ang uban nga translation, mga igsoon, or ang uban nga version sa Bisaya, mga igsoon, ang gigamit, no? Ang balaang espiritu maoy gibutang sa atong kasing-kasing as a deposit, no? Guaranteeing what is to come, mga igsoon. The original text uses the word give, no? Paghatag. I want to call attention, mga igsoon, to it because it is a word nga kanunay gyud nga ka-overlook sa atong panahon karon apan the Holy Spirit. Kini nga gihatag sa balaang espiritu, kini nga deposit, mga igsoon, is the gift of God to us. Kini nga pulong nga gigamit diri dali ra gyud nato ni masabtan, mga igsoon. Sa dihang mupirma ta og kontrata kung mupalit ta og yuta o balay o kahasakyanan, muhatag yun ta og deposito, mga igsoon, nga maoy mo garantiya nga dili na gyud ni mahatag og lain. Ato lang yun ni, no? Kini nga kwarta was the down payment, mga igsoon, sa kwarta nga moabot sunod nga mao ang full payment, no? Klaro kayo. Sa Tagalog pa, mga igsoon, pangunang bayad. Karon, mga igsoon, ang balaang espiritu is the deposit of God o down payment sa Dios, mga igsoon, diri sa atong mga kasing-kasing. Sa sama gihapon nga paagi, kini nga aspeto of the work of the Holy Spirit turns our attention, mga igsoon, padulong ngadto sa unsa ang naa sa unahan, no? It indicates that nga ang kaluwasan nga gikan sa Dios, mga igsoon, sa atong kinabuhi has not been consummated yet. No? Ang balaang espiritu, mga igsoon, nga ania kanato pamaagi kini sa Dios of guaranteeing nga aduna pagyudday madawat nga labihan kadako, mga igsoon, sa unahan o on the appointed day, no? Nga iyag yung kumplituhon, mga igsoon, ang bayad. Mga igsoon, pagkabulahan bagyod nato karon. Wala na gyud mo labaw, mga igsoon, pa nga atong pwede madawat sa unahan. Kung diri sa kalibutan naatay or naakay gi-expect nga dako nga imong madawat pinaagi sa imong hago o naakay gi-expect nga ayuda nga madawat gikan sa gobyerno, no? Sultihan ko ikaw, wala na gyud mo labaw pa sa atong madawat gikan sa Dios sa moabot nga mga kapanahonan o mga adlaw, mga igsoon. Ingon pa ni Pablo sa unahan nga kapitulo ani nga libro sa ikaduhang Korinto, ingon pa niya sa bersikulo 16, tungod ni ini wala gayud kami kawad-ig kadasig bisan nag-anam nagkahugo ang among lawas
ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw ug kining gamay nga lumalabay nga mga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Wow! Versikulo 18 mga igsoon nag-ingon, kay wala kami magtan-aw sa butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mo lungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Wow! Klaro kaayo mga igsoon sa bersikulo nga atong gibasa sa unahan sa atong paseyo. I will tell you, brethren, heaven will not be all new sa atoa. Mahimo lang kini nga full extension of a deeper reality mga igsoon sa unsa atong nahisayran mga igsoon diri. In blessed experience sa atong mga pag-ampo, sa atong devotion, sa atong buhing Dios, sa atong pagsimba ug sa atong pag-alagad kaniya. Maski karon ang balaang espiritu mga igsoon mao'y nag-impart kanato aron kita makatilaw sa himaya nga atong maangkon sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesucristo. Ang balaang espiritu mga igsoon mao ang pangunang bayad diri sa atong kasing-kasing. I must be honest kaninyong tanan. There have been some experiences nga akong nahibaluan mga igsoon diha sa atong buhi nga Dios that we're so blessed and joyful to the point that I have a hard time mga igsoon sa pag-imagine kung unsa na lang gyud kung atoa na kita sa langit uban ang atong buhi nga Dios. Kining atong nadawat karon, kining kalinaw sulod kanato mga igsoon luyo sa mga pagtayog aning kalibutan na mga igsoon, usa kini kagasa nga gihatag sa Dios nganhi kanato, usa kini ka foretaste mga igsoon o pangunang bayad nga atong ma-experience karon ang unsa ang nagulat kanato sa unahan. Again, what a comforting to know mga igsoon sa unsa ang plano sa Dios nganhi kanato. Aduna say nindot kaayo nga mga plano sa ato ang mga kinabuhi mga igsoon. Mao nang kung na-depress ka sa mga panghitabo sa imong kinabuhi karon, nga paminaw nimo wala na gyud, paminaw nimo luoy kayo ka, wala na ipadulngan na imong kinabuhi, dili na nimo makaya, ayaw mga igsoon. Lantawa ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Kung unsa ka kaimportante sa iyang pananaw. It cost Him His Son mga igsoon to die on the cross. No? For what reason? For you to be saved. Aron ikaw makabaton og kaluwasan og maangkon lang ni mga igsoon kung kinasing-kasing nimong ilhon nga dili ka able nga makaluwas sa imong kaugalingon kay usa ka makasasala. Og ang bugtong sulbad ni ini mga igsoon mao ang pagsubmitar sa imong kaugalingon diha kang Kristo. For what reason again? Aron ikaw mas set apart, no? Ikaw malain mga igsoon from this place, no? Diri sa kalibutan, malain ka ngadto sa pundok sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Pinaagi sa pagpaubos sa atong mga kaugalingon ug pag-isip ni Kristo nga atong Dios og manluluwas. Mao lang kini mga igsoon ang bugtong paagi nga ma-enjoy nato uban sa mga anak sa Dios ang iyahang gisaad nga moabot ang mga adlaw sa pagbalik ni Kristo o kita mahiuban kaniya didto sa amahan. Mga igsoon, alang sa atong pagtapos, dapat natong hinumduman ug ibutang sa proper nga konteksto mga igsoon that one of the practical outgrowths mga igsoon of this is that diri kanato it will produce mga igsoon firmness sa atong pagabuhaton, lig-on ang atong commitment sa atong buhing Dios. Ang pangutana, nalig-on ba mga igsoon ang imuhang commitment diha sa Ginoo? Kaya nga mga igsoon, it will produce mga igsoon diri kanato that quality sa atong mga kinaiya
o pamatasan nga maghimo kanato nga a man of our word. Unsa kasubo sa balaang espiritu kaha mga igsoon nganhi kanato kung kita mo wave sa atong mga commitment ngadto sa Dios. Ug sa dihang kita mga igsoon mahimong maduha-duhaon sa ato ang mga pamaagi. No? Kadaghanan kanato mga igsoon wala na to gialaw ang balaang espiritu nga mamuhat sa atong mga kinabuhi because of our fear. Because ato ang mga apprehensions mga igsoon unsa kay mahitabo kung naako ani mawala ni sa ako ni nga mga butang, no, ang ato ang commitment sa Ginoo. Mga igsoon, mapaling-paling, mawala-wala mga igsoon kay ngano naatay mga apprehensions, naatay mga kahadlok, dili pa nato mabuyan mga igsoon. No, kaning ato ang gitawag og mga darling kayo nga mga butang. No, sa ato nga gusto pa yun nato nga hawiran, di nato ni mabuyan fully. No, aron pagkupot mga igsoon ngadto sa himaya sa atong buhi nga Dios. Dili gyud ngano man kaha mga igsoon. Tungod no wala nimo gialaw ang balaang espiritu nga mamuhat kumplito sa imong kinabuhi. All that the Father planned for him to do. Let me encourage you, pagsugod na karon igsuon sa pag-alaw sa balaang espiritu nga maoy mo puno kanimo. Maoy mo kontrola kanimo. Maoy mo direct sa imong kinabuhi. So that He may indeed bring about the character transformation that He has come to perform diya sa imong kinabuhi. Ug tungod ni ana mga igsuon, imong ma-experiensya ang dili ma-experiensya sa kalibutan. Ug tungod niini makabaton kita og kalig-on, makadawat kita sa iyahang dihog, no, sa balaang espiritu, ug masilyuhan kita, timaan nga kita iya na, ug makadawat kita sa pasalig nga ihatag sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ug mao kini mga igsuon ang mga sekreto sa atong pagkalig-on. I hope and pray mga igsuon nga kining atong nadungog karon, no, mauni ang maghatag kanato og kusog, mauni maghatag og paglig-on, pag-encourage sa ato ang mga igsoon, luyo sa mga panghitabo sa ato ang palibot mga igsoon, ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Ato iduko ato mga ulo, magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang kaayo diri kanamo. Salamat sa pribilehiyo Lord God once again nga imong gihatag kanamo Lord God, diin kami no kaduol sa imuhang tiilan Lord God, diha sa pagdaig, pagsimba, pagtuboy sa imong buhi nga pangalan. Lord, salamat sa imuhang pulong nga imong gipadayag diri kanamo Lord God, nga maoy maghatag kanamo og giya lamdag Ginoo sa moang mga adlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan Lord God, diin among mabalon Ginoo ang imuhang himaya, ang imuhang grasya ug ang imong kaluoy Lord, nga maoy magsilbi Lord God nga among kusog, maoy magsilbi nga kalig-on namo Lord God sa pagsagubang aning among panahon karon, ang panahon nga pirti kadautan Lord God. Apan Lord, wala kami igong nga ikahadlok Lord God, kay ikaw nagaingon sa imuhang pulong Lord nga you are our strength, you are our refuge, a very present help in times of need. Wa gid mi ikabalaka Ginoo, kay ikaw kanunay nagauban kanamo, kanunay ikaw nagdihog kanamo Lord God, tungod kay ikaw nagsilyo kanamo Lord God, ug ikaw naghatag og pasalig kanamo. Salamat Ginoo sa tanan nga imuhang gibuhat diri kanamo Lord God, ug imo pa yung pagabuhaton. Continue Lord God sa pag-uban kanamo, paglig-on kanamo Ginoo. And Lord, kining tanan Ginoo, among iuli ug ibalik diha sa imuhang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Amen ug amen. Ang gugma sa Amahan, grasya sa Anak, ug pakigdait sa Balaang Espiritu maanaa kaninyong tanan, sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang tanan magaingon og amen.
Mga igsuon, natapos na ang ato ang buluhaton karong kahaponon, ang Ginoo magauban kaniyong tanan. Jesus, paglaom ka, maghinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos, bayawan ka, O Diyos, simbahan ka, O Diyos. Jesus, paglaom ka,